Tarong maglaban ha. Kaya nakataya atong bakos ani. Boss, mao na kalaban. Murag wala pa man na mapurga. Tarong nga ha, kinahanglan, may ilog ni mo iyang bakos. Way problema na, boss. Bisan pag dako naglawas sa kalabana, sukol ko na siya ha. In the red corner, may timbang na 125.5 pounds, Paquito! In the blue corner, 0.5 pounds, 0.11, no win, no loss, Buknoy Labrador! Unsa man, mukasa na mo diha. Sugod na ta. Di na ta maglangan. Aw, mukasay na sugod na ta, repere hay. Boss, ay kabalaka ni, si Urbula ni, kita daw ka ni. Boss, ako rin bahala ni. Kaya na kani kalabana ni. Sige na, sugdi na. Ikaw, lakaw na. Gina, tarong nga ha. Kakaya ka sa kuha. Oto try di mahilot ni mo. Atay, sukul-sukul man ka. Murag wa pa man ka mapurga. Tesa. Boss, di ka ko kansen eh. Boss, mura nag-helmet man eh. Basag din nagdagalment na, kaya ra na nimo. Tarong nga diha. Nakasugal biya bakos sa tuwan eh. Atake na. Uni na kay para makontrol ato ang momentum. Bantay dira kay didim si Rol na. Putik kamay. Higamit na din si Rol. Kabir. Kabir Jud. Panati, ayaw kaluya. Ilaw. Putik ka ba ay pagulata ba? Balos. Putik kamay, mapildi juga ni. Hinanglan mo balos juga. Antay kaya Kurt. Puro na. Puting kamay! Course ko blue! Tumba ka kay tulala na. Bantay kay panata na kayo pag tinanga. Oh, di na ako malihok ang lawas. Tarong ka. Kana, banatay. Tarungan ka. Ingal, makabalos pa ka. Kana, knockdown. Bangon sa itong bakos. Putik kamay. Nibangon pa. Hoy, bantay kay tiwasan ka na. Tiwasin na. Kana. Banate, atuwa na bakos. Putik ka may alkansi na. Ang hidlak, gamita. Bantay ang idlak. Sige na, hidlak na kay di kagat ng kontra. Bantay. Usay bantay, bot. Ana, tuka. Kani kamot ni Alit si